Ani ay hubog nga magguwag nga gikulata sa iyang manghud na matay na hinuon. Ang biktima nga si Dario Tabornal, 55 anyos, ulitaw, giingong miabot sa ilaha nga pirting hubuga. Ukay giingong nagsaba-saba, nasuko ang manghud ni ini nga si Bobby Tabornal, 47 anyos, nga ulitaw usab. Ang duha mulupyo sa barangay Tubod sa lungsod sa Minglanilla. Giingong sa kalakot sa suspitsado, gikulata o gibunal-bunalan ang iyang maguwang. Naulang ang duha ug mihigda pa ang biktima aron matug. Apan pasado alauna sa kadlaw na matikdan nga patay na ang biktima ug nakita ang daghang bunog sa lawas. Kasong parricide ang giandam sa kapulisan batok kang Bobby. Kani nga mga magsuon base pod sa information sa igsuon nga babae, sige na daw ni sila away o bangi, no? Every time nga makainom ang matag-usa nila, no?